May adlaw mga binati ug minahal kong matalomnon. Okay, today is Wednesday niya iko pipil live dire sa municipality of Matalom. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Niya sa pagkakaroon di ay ang Imcor Hilongos nagkanang caravan sale. Di sila nahimutang sa Matalom Gym kung diin natay mga kuan ngadto, mga salaset, mga kanang kutson bitaw sa higdaanan, mga kuan nya, natay mga washing machine, natay mga refrigerator. Ug kadtong ganahan mo agdiri nga kuan at pwede ni cash or credit utang. Kung diin pwede mo daw sila utang nga na requirements, mga ID nga na ba usaban pa ug nagtrabaho, mga payroll. Welcome mong tanan nga mo bisita diri sa ato ang caravan sale sa Imcor Hilongos kung diin nagkaraban sila diri sa lungsod sa Matalom. I hope nga ato lang suportahan aron magbalik-balik ra diri guys ato ang lungsod. Ako mang hinaot nga maghimo sila Imcor Matalom kung diin magtukod sila diri og kuan nato diri sa atong lungsod. Sa katong ganahan mosuroy sa Matalom Boulevard, welcome mong tanan ngadto nga mo bisita sa ato ang Matalom Boulevard. I hope nga mo support mo ang advokasya nga mas mobibo ang atong lungsod, mas mobibo, mudaghan og mga negosyante og mobibo ang atong Matalom Boulevard. Please support sa aron ma-realize murag tinuod, murag correct sa tinuod to guys. Naningkamot unsa may rason nga nanindam ko nga to guys tungod sa due to public demand kung diin ang katong musuroy nanginahanglan og mga pagkaon, nanginahanglan og mga taglay-tagay kay mas lami man guys nga musuroy sila nga aduna poy matagay or dunay mainom-inom. Okay, I hope nga ma-realize po na ho doon natay barbecue puhon kay di man gud mas sayon dayo guys og magnegosyo.